Hayig soon maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity nga mag-share ko sa imo karon og word of God. And kini nga pulong sa Ginoo maka-encourage ni siya sa imuha. I know your life kanang napuno sa kanang kabalaka or burden, burnout, everything. O kanang exhausted na kaayo ang imong kinabuhi. And I am here na mag-share ko sa imuha karon og word of God. I know nga kini nga pulong sa Ginoo dili ni siya kawang or sayang. And sometimes ang atong life no nga gina-question nato ang Ginoo and feeling nato wala ta ginaubanan sa Ginoo sa ato ang journey sa atong kinabuhi and especially sa ato ang desire. Sometimes ang atong feeling kitalikdan ta sa Ginoo sa ato ang mga kaaway. But feeling lang nato to. Pero ang Ginoo, ang iyang kanang pagkamaayo, ang iyang pagkagamahanan, o gina-offer niya ang iyang tabang para sa atoa para dili ta maunsa sa mga kaaway. Ana ganing pulong sa Ginoo nga makita sa Psalms chapter 121 verse 7. Ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadautan. Ampingan niya ang imong kinabuhi. See, the Bible said, nagaingon nga ang Ginoo may maga-cover sa imuha no sa kanang dautan nga mga tawo or kanang sa dautan nga mga katalagman. It because God loves you nga na ang kanang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Nganong gi-cover ta sa Ginoo it because ginahigugma ta niya and ginasampay pagani niya nga ampingan niya ang imong kinabuhi, which is kita to ginaamping ta sa Ginoo, ginaampingan niya ang atong kinabuhi. No, that's why brothers and sisters, i-love nato ang ato ang kaugalingon it because gihigugma ta sa Ginoo. And kung ang imong kinabuhi karon kanang maka-feel ka og burden or kanang kasakit, i-pray lang na sa Ginoo it because ang Ginoo may magahatag sa imuha o kanang katubagan sa imong alampuanan. Daw dugay man siya moabot, but we know nga ang time sa Ginoo perfect, good, everything no nasa iyaha ang tanan. Gitugot niya ang imong ginaampuan pero dili sa imong desire or dili sa imong gusto kundi dili sa iyang plano and sa iyang gusto nga mahitabo sa imong kinabuhi. And brothers and sisters, kini nga word of God nga makita sa Psalms 121 verse 7 naga-remind siya sa atoa nga kinahanglan nato i-declare ang ato ang kinabuhi diha sa Ginoo and dawaton nato ang Ginoo it because ang atong life no nga especially sa ato ang generation nagpalabit ta sa ato ang mga expectations nga nagpalabit ta sa mga dili maayo nga binuhatan and I know nga ang Ginoo against ni ana, but we declare ang atong kinabuhi diha sa Ginoo and dawaton nato siya kay kabalo ta nga worth it kung ang atong Dios mao ang atong kasaligan and mao ang atong dalangpanan sa atong kinabuhi.